Walay deadline ang pagka-successful. Mao gyud na ang pinaka-importante na akong natun-an sa akong kinabuhi ba. Nakabalo na ko karon nga sa imuhang pagpaningkamot diha ka makabalo kung kinasagad ka. Samot na og diha ka makabalo kung mapildi ka. Grabe bitaw. Ang kapildihan mo dili lang bitaw siya pildi na pildi. Kay sa akong experience, mas daghan kog natun-an na napildi ko kaysa sige kog kadaog. Bitaw. Ano yung dili lang kay ang libro ay mga natun-an or dili lang kung unsa imong gitrabaho maulay mo natun-an, pero behind ana nakatuon ka og unsaon pag kanang control sa imong utok nga nakay peace of mind, unsaon pag control sa imong utok nga kani kaya lagi ni nabuhat ginaw karon, kung saan pag-control sa imong sarili na bay bisag unsa ri kalisod no makuha man dili gihapon nimo, bisag pag napildi ka karon makaingon gihapon ka ba nga kaya man manong muundang man ko nga apildi na ko muundang ko ritso kung lakoson ako makita man gyud nimo ang resulta ritso. Kumbaga kabalo na kaon sa may tabo sunod kung mapildi ka karon. Kaya para jud sa ko kaning wa gid ko'y lain makita ang goals ra gyud nako. Di ko motuwa ng failure. Ma-fail ra ka kaisa, pero sulod ang failure daghan kay unod na magamit nimo para sa sunod na pud nimo na laban. Bitaw? Nice yung siya ba kay ang kadaugan manggod wala lang, daog lang ka kana lang kuha na may mong gusto, pero mangita na magpud gihapon ka og unsa naman po'y sunod. Same as nasipyat ka or kaning wala nimo na achieve kung sa imong gusto, mas daghan siyang sulod kung ma-fail ka. Kay kanang murag kag ma-motivate, murag